everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Unya sa Pebrero 7 ng tuig 1985. Doon ay snap election. Hey, Master Sergeant Ernesto Martin. Lipay na kayo ka? Has kang lipay yung taga National Defense, no? Nga doon nag-snap election? Are you happy, Ning? All right, everybody out! I said everybody out! Pabilin ka rin! Unsay mong isugod ako, sir? Ayaw paglimod. Kay klaro ko kaayo sa imong dagway hindi matupngang kalipay tungod kay mitugot ang presidente nga dunay snap election. O sa kini si mga agendums ninyong taga National Defense. Karon kay mitugot naman ang bayaning buhi nga presidente nga may hinanaling eleksyon nagtuo mong taga nasudnong depensa nga mulampos mo aron kuno ay legal ninyong mapalagpot sa Malacañang si Marcos. Di kini ninyo. Dili og dili gyud makatugot ang labing bagang katawhang Filipino nga mawa si Marcos sa Malacañang. Tungod kay ang katarungan wa nay laing presidente maayo gawas ra ni Marcos. Si Marcos ang gikinahanglan sa mga Filipino og dili si Cory og labaw ng dili si Jose Maria Sison. Kini sa ako lang nahibawon, sir. Angay lang sab nga mutugot ang presidente nga dunay snap election tungod kay gikinahanglan na gid kayo. Kung dili siya mutugot, magkadako ang civil disobedience sa Pilipinas. Bisag mag-unsa pa sila si Cory o Laurel Ning. Bisag mag-unsa pa sila siyagit og laban! Laban! Ilang paso lang sila ni Marcos. Igulaw niya silang mamupho sa ilang kaparutan tungod kay si Marcos ang gikinahanglan sa katawan. Ilan ang katungod, sir? Ilang katungod ang ayod nga respetahan. Layas! Thank you, sir. Hello. Good morning, sir. Yes, sir. Kanina lang po, sir. Yes, sir. Full force po ang support namin dito sa Cebu sa darating na snap election, sir. Yes, sir. Napakaganda po, sir. Vicky. Hain siguro yun, Ning. Oh, nang limpyo sa armory. Nanas Erneng, Ma? palahuson kasi mong amahan sa kwarto. Oh, ma. Day. Oh, sige. Di pa sabsero kami apot. Aray ko, ma. Unsa kay balita. Nagdali-dali magpauli si Papa Miguel ninyo. Importante na sa kayo ang ilang sultihan, may kunching. Sa kung bana-bana, ma, doon na sila ang dakong balita. Kung unsa na yun ang kahimtang aning ato nasod. Matag-ingon gani, ani, bati undahin ko kulpa, ma. Si Dinis mo inugpahibaw na mo nga may snap election pa. Mausap dito sa mong kampo. Gipahibaw na sa may. Unsa dugang balita dito pa? Ako may angay mangutanan ni mo. Gawa sa balita sa bawang eleksyon. May lain magbalita gawas ana. Oh, doon na.
Grabe kayong estado karon sa PC, Pamigil. Ang klaro gyud kayo nga akong kapailan mo ra gyud si Kuryo. Doon ay uban na pandiligid maayo nga isalig ni mo kurot. Labi na gyud nga bukal ka is Dennis. Wa siya magsapayan nga maglanog ang iyang pagkaloyalista sa presidente. Bintaha ang tato kung naapas General Chavez pero nahibaw ba ka nga giilisan dayon siya ni Fabian. Aron way langas, way gubot. Wala ra sa musupak si Sir Eddie. Ang maong eleksyon nga umaabot. Mao'y kinangiligan o kinagrabihang eleksyon nga mahitabo sa kasaysayan sa Pilipinas. Magbaha ang kwarta. Kinahanglan magbaha ang kwarta. Kay dili gyud makatugot ang mga Marcos nga mapalagpo si Ferdinand pinaagi sa snap election. Gawa sa kwarta, mugamit sila og grabing terorismo. Para nako Pamigil, dili na ka na bagos katawang Pilipino. Kung may kausaban man, o mao nga mapunan ang pagpangharas, mapunan ang pagpamalit sa mga balaang katungod sa mga butante. Oh, naara ka na sa mga Pilipino. Dako kay posible nga gamiton tang mga militar ning. Dili na sana bago para nato Pamigil. Hagbayrang migamit ang presidentes military. Osto ka. Ang gisigihan na nagog-ampo aron mahunong na kinintanang panikas o pangabuso ng presidentiha nga dili na unta magpagawong taon ang kumilik nga mo'y nahimong birdugos matag eleksyon ni Marcos. Panipis-nipisan lang unta ang ilang mga naong aron madutlan sila kauaw ingon man konsensya tungod sa mga hitabo karon sa Pilipinas. Unsa may mga pamaagi pananglitan ning. Sigurado man gyud nga tikason ng gihapon ng eleksyon busa, dili na gyud unta angay magpadapa ang kumilik. Lakit unta sila mutabang og bantay aron ang tinuod nga desisyon sa katawan mao'y masunod. Tungod kay wala gyud pagtuo nga mudaog pa ng presidentiha sa umabot nga Dili eleksyon. na gid siya mudaog ding. Neto pang si Sirhing Osmeña pa ang miatbang kaniya. Klaro na kayong pildi na si Sirhing. Apan gitikas lang niya aron magpabilin siya pagka-presidente. Huwag tanawag usan ni resulta. Ang bugtong paagi ug mo'y akong giampo Pamigil. Kung may usa o duha o ngadto sa tulo sa mga opisyal sa kumilik ang mo-walk out. Oh, Pamigil. Kung doon na mo walk out agi protesta nga gitikas ang maong eleksyon, mao kanang mudagkot sa kandila nga mo yung himuong iwag ug mahayagan ang nagdum nga hustisya sa katawhang Pilipino ug sa atong nasod nga Pilipinas. Murag nagdali ang kalibutan, busa nagsingabot dayon ang snap election. Tanang makinarya sa administrasyon ni Marcos gigamit aron mapabilin siyang pagkapresidente. Samtang ang taga-oposisyon gibuhat usab ang kutob sa mahimo aron putlong na og hataga na katapusan sa iyang sugilanon ang balaodnong military ni Marcos. Pebrero City, 1986, snap election day sa Pilipinas. Sa inihapay na sa baluta, sa 5 ka kuri nga basahon, may nag-adunay usa nga Marcos. Ay, dako kay labaw. Dako kay labaw eh. Dako kay labaw sa kuri. Kabada kuri na itong presidente yan eh. Kuri mo. Ning. Oh, dako kay glabaw skori Pamigil, pero gikulbaan gihapon ko. Nga naman. Mahimong mausab po niya kini unyang taon-taon. I have come here today and place on the record Si Marcos. Nagkabati ka ba sa radyo? Philippines stands with America Si Marcos karon in Pamigil. Vietnam on the Wala maglain doon. proposition that any Lahi ang iyang announcement kay gihimo. third or by proxy defeated third or defeated Pamigil, dini ka lang una ha. Asa ka? Nay taga DWHP. Ako na sila mga amigo. while Basin. we in Asia Oh, nagsibilyan ka ba day? Pangutanon ako sila. may fall Diha ka na ba? a nation pattern of conquest ultimately objective Noo is kung Hesus America Kristo and ng therefore presidente is national interest Ngano? of the United States of America that this any aggression third or by proxy should be Nick. the third or Sila defeated tos Francis Isbaris, si John Carillo ug Fermin Gomez DWHP. Sila may nag-cover din sa USC Nambrel. Nibiya malagito sila. Gitawag sila ni Francis Savillon, ang news director sa DYHP. Asia Gipabalik na lang sila sa istasyon. Nga naman. Ambot lang. Wa sa lamibaw kung sa hinungdan. overt or by proxy should be the third or defeated immediately or as soon. Pamigil. Nag-una-una na si Marcos. Miangko na siya siyang kadaugan. Kalit man lang ng kawas, eh.
Nanggawas naman yung mga APC. Tagkan sa kaimang sundao, nag-full battle gear na sab sila. Pamigil, ihatod ka na mo sa kampo. Gulyo, sa lahog ta! Pa, Ayaw ka balakan ako ning mag-amping ko. Ikaw, pag-amping sa pa. pauli ro tas bahay Gulyo. Palihog. Ning? Ning! Si Papa ni mo. Manawag ron si Papa din eh. Paatngon ka lang kuno sa telepono. Oh, si Papa na ka na, makunsing. Ning, nga naman, may naipawan ka? Daog naman ko na si Marcos. Tubagaw ng telepono, ma. Dalis ko to. Ning, Mao ko na yung kasabutan ni Papa Miguel samtang nagpadumi din eh. Nagpadumi sa pagkatun niya nga to silang kampo. Nabati na to ang laing deklarasyon ni Marcos. Nag-inipanay pag-ani unya ang nakasakit kayo kaya nag-anunsyo na siya siyang kadaugan. naminaw mi sa mga lain-laing istasyonan sa radyo, Ning. Dako kay glabaw si Cory ni Marcos. Dili gyud siya manaog. Magpabilin gyud siya si ang trono. Ang musunod nga mahitabo o posible kay mahitabo. O sa Miss Papa Miguel nga si Nito na unya nga dili mo mahibaw. Ernesto, Hayan gisultihan nagkaron ni Papa Miguel sa mama sa angin buhaton. Hayan, nahibaw-an na ni mama kuno sa amo nahukman ni Papa Miguel. Ning, Vicky, dili yun may magpadakop sa Papa Miguel. Magpabukid min duha sa Papa Miguel. mukuyo ko ninyo, Ning. Mukuyo ko ninyo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.